Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamanan, labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Samas nandan sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan itong mga salang nabuhat nining adlaw. Kay kung dili nato isugid kini ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kini makababag lamang sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, aron kita mahibalik ngadto sa pakigambitay sa Dios ug kita dumalahon sa Espiritu Santo samtang kita tuon sa iyang pulong, then gikinahanglan ang atong pagtuman sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon nga kung isugid ta ang atong mga sala, siyang kasaligan o mga tarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Panalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Mga buhat 16:31 na kanayon. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampot ta sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat nga kami makapadayon sa among pagpakaon sa among kalag, pinaginiining pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, og nga kami masibo kanunay diha sa imong plano nga kami magatuman lamang sa among tulumanon aron kami magkakabot sa among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon. Salamat ning among Bible study through the YouTube kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga kaigsuonan diha ni Kristo, atong mga subscribers ug atong mga higala. Okay, labi na kaninyo mga bago, welcome. Okay, karong adlaw mo ay paghuman nato nining atong tunanan bahin sa doktrina sa apostasiya. Okay? Padayon ta diin kita muhunong kagahapon. Nga kini atong ipanghisgutan, supernatural thing kini. Nga masayran lamang nato kini by doctrine. So, kung ikaw magtutuo positibo sa imong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, then ikaw may puruhan nga mahimong mananaog ng Kristohanon o nga ikaw magapahimulos sa espirituhanong pagkinabuhi nga na diha ang kamabulukon nga matang sa pagkinabuhi. Nga ikaw na sa sulod sa imong dapit nga may gahom sa Dios, ang gitawag nato operational divine dynasphere, mao kana ang royal palace, mao kana ipuy-anan nato mga magtutuo. Gining
operational divine sphere, by the way, is a mental attitude. Niya sa itong panguna-una. Because, in the first place, the Christian life is a mental attitude life. Okay? So, mo ni atong itunan kining doktrina sa apostasiya, kay kini may kalabutan kini sa atong mga kamatuoran nga gikinahanglan masayran nato. Labi na nining panahon nga labihang bagang doon sa katawan ang nagkalayo na sa kamatuoran. Ani ang atong mga igsoong mga magtotoo. Wala na. Wala na ipagtagad sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ug mao na kini atong itunan may tungod nining apostasiya. Okay. So kini atong ginahimo andaw-andaw dili ni kasagaran nga mga butang nga atong masayran o kini masayran lamang diya sa doktrina pulong sa Dios. Okay, ang atong gibiyahan kagahapon, the one suppressing or restraining, di ba? Diha tamuhunong. Excuse me. God the Holy Spirit is going to continue to do this. Magpadayon ang Diyos Espiritu Santo sa pagbuhat niini hangtod until sa panahon nga He is taken out of the way. Alright. Ang pulong until o hangtod dinhi introduces a temporal clause. Heos. H-E-O-S. The subordinate conjunction. H-E and then long O and then S. Mao kinang gitawag tawag the time up to which until he is taken out of the way. Ang heos, introducing the subordinate temporal clause, takes the subjunctive mood. So we have here the aorist middle subjunctive third person singular from the verb ginomai. Now, ang ginomai literally says, until he may become. The verb ginomai, nagkahulugan kini o to become. Okay? But the helping word that, naandan ta sa paggamit paghubad sa subjunctive mood gikan sa Griego ngadto sa in English is the helping word may. It literally says until he, God the Holy Spirit, may become, not be taken, but may become. Ugo niya, nakanayon kini og out of the way. Wow, that's a good modern translation. But the Greek literally nakanayon, it says out of the midst. It is the preposition ek. Ek, A-K. Okay? E-K, I mean. E-K plus the neuter ablative singular of the adjective mesos. Now, you may have heard of a mezzo-soprano. That's a mezzo-soprano. Mezzo, of course, the double Z in Italian taken from the Greek. A mezzo-soprano is a middle soprano. Mesos means dili mes. Nakahulugan kini og in the midst of something. Now, out of the midst sa mga magtutuo, out of the midst sa tibuok kaliwatan sa tao. And when is God the Holy Spirit going to be taken out of the midst of the human race? Ugang tubag at the rapture of the church. That is the terminating event sa katuigan sa simbahan. Numdum ka? The Lord himself shall descend from heaven with his shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Ug sa dihang mga believers are taken up, and how fast is it going to occur?
1 Corinthians 15:50, in a moment, in the twinkling of an eye. Well, dili ni twinkle, twinkle, little star baya. Nagpasabot kini og pagpilok. Just a split second. Unsa ka paspas nga may tabo ang pagsagaw, kas ang pitik sa imong duha ka tudlo. Ingon na, we're here. Then, we are gone. That is taken out of the midst of the human race. Kasabot ka? Now, paminaw. Ang Diyos Espiritu Santo nagapuyo diya sa sulod sa tanang magtotoo in both carnal and spiritual. O sa gayon nga believers are gone, ang Diyos Espiritu Santo wa na'y puyan sa kaliwatan sa tao, din sa kalibutan, yan ang panahon na. And that is what is going to remove the major restraint to evil in Daniel's 70th week. Tungod kay human sa rapture of the church, now Daniel's 70th week, the 7-year period, terminated with the second advent of Christ, will immediately begin. Why ka nga? Why ka nga niya na? There's no gap in here. Musugod gilayon ang 7-year period nga gitawag tao tribulation period. The one suppressing, God the Holy Spirit is the one suppressing, and the one suppressing will suppress. You see, ninumdum ka ba sa giingon og let? Ang pulong ba nga let, L-A-T, let does not mean let at all. It means unsa? To suppress or restrain. He's restrained on evil. The one suppressing will suppress until such time as he may become unsa? Out of the midst of the human race. And when is he taken out? At the rapture of the church. O paminaw, human sa pagsakgaw sa simbahan, that is when the man of sin, the lawless one, the Antichrist, will be unveiled. Ipadayag na. Now, we know the system out of which the Antichrist comes. The whore system, the prostitute system, riding the beast. Nagisgutan diya sa pinadayag 10 ngadtos 17. Kanang corrupt religious system nining kalibutan na. Until he, God the Holy Spirit, may become out of the midst. Gonna be removed from the human race tungod kay kini ang iyang restraining ministry. Dili sa iyang convicting ministry, dili sa iyang regenerating ministry, kundi sa iyang restraining ministry. Kung mo hinungdan, nga ang giingon og Daniel 70th week, ikakapituang simana ni Daniel, is going to be a time of unprecedented evil, of unprecedented lawlessness. Dinis tibuok kalibutan. Nga diyan ang tibuok nga kalibutan, wa pa makasaksi ni sukad masukad. Sa giingon nga Olivet Discourse sa atong Ginoo diyan sa Mateo 24:25, nga diyan naghisgot kinis mga adlaw ni Noe. Siya miingon diyan sa Mateo 24:38, og as it was in the days of Noah, kini sila nangaon og nanggiinom, nanggiminyo, and giving in marriage up to the day Noah entered the ark. And they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. And that is how it will be at the coming of the Son of Man. Verse 42, therefore, keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. Verse 43, but understand this, if the owner of the house had known at what time of night the thief was coming, he would have kept watch
and would not have let his house be broken into. Versikulo 44, busa, kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay. Pangandam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mao kanay pahimangno sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong. Versikulo 44. Pangandam kanunay. The Lord will come like a thief. Andam ka ba? Higala. Ikaw rang makatubag niya na. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ining tanang grasya nga mong gipaimuslan. Ining imong mga kamatuoran nga mong gitunan, gisabot, gituuhan, ug amo na kini magamit pinagi sa paggaling ni ining mga pulong kamatuoran sa Espiritu Santo. Metabolization of God the Holy Spirit. Salamat o Diyos ni ining tanan hinaot. Ang kinimutuhop kayo sa among kalag, kining mga butang nga among gipangtunan, bahay nining panahon nga umaabot o nga gikinahanglan nga kami mangandam kayo kanunay. Salamat o Diyos sa imong pahimangno, imong pagpasidaan ka namo. Una pa may tabo kining mga butang nga among gisgutan. Salamat o Diyos. Sa among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry sa pagsangyaw, pagpakalat sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa katapusang tao nining kalibutan na. O nga pagsangyaw sa imong mga kamatuoran ngadto sa imong mga anak nga unta sila magapadayon sa pagtubo diya sa imong pulong hangtod makabot nila ang among common goal, which is spiritual maturity, the capacity stage sa among pagkinamuhi. Diyan kami makahimaya na kanimo to the maximum. Salamat o Diyos sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.